Lami. Ini kan paaka sa karne. Ini yata ang karne. Sugot po natin siya. Hi guys! Andito pa karon gulay. Ini ang mga para pang panihapon. Wala tayo laing mapunit kay malagi ron pala dito ron kayo. Araw lang atong gulay, simple lang kayo. Ini siya ang mga kuan guys. Mga ingredients na gulay lang gud nga kalabasa with tanga na to ginaling nga karne. Kamay pitik-pitikan na gud kay mahal kayong karning baboy ron guys. Pitik-pitikan lang para ingno na ay baho sa baboy. Ginaling lang para wala na jay bukog. Diretso na unod gitalkansi sa kamahalan ron sa baboy. Aba naman yun, mahal na yung baboy ron. Ano itong gulay ron? Simple lang gulay guys para pang panihapon. Ano siya guys. Prepare na to ang pagluto. Dito sa kalan. Sugod na tagluto o gulay nga inato ra gud nga gulay guys para panihapon. Tanga na to og kamay mantika. May lang nga mantika kay na naman tay baboy. And then painit-initon. Slow heat lang na siya para di ta magdali-dali sa pagluto. Init na. Uli na to ang gamit diri. Na siya. Kuha na to ang ingredients. Ano siya. Ilunod na po na ang ahos. Tanong tanawan yun. Simulot na lang. Gulay lang. Lalo na. Okay pa doon. Ay, dito. Ano. Yan natin ito. Ano na to ang ginaling. Inaana natin para magpangay sa ginaling guys. Ito yung bukmukon pa ano. Bungkag ang grano-grano. Grano-grano, mabungkag.
ang paugahon. Wala na nito daw. Wala yun. Brown gamay. Parahay nga akong gigamit karaan. Ganahan na itong mga kung dito mainit tayo. Ang bagong mga tutupon sa ako. Anak di palit. Ganahan ako. Dong! Ano man ka, Dong? Ayan, ako lang. Asinan. Gamay. Ganitang atong ukay-ukay. Sinan gamay. Para maadto ang lasa sa asin gamay asa. Ginaling. Para ingkit niyo sa ginaling. Ay, parat-parat na. Mananam ni mo. Ayun ko magluto kay batangan na ito dahalag. Sarap gamay usa para masuhot sa karne lang lami. Iya ka lang magpaaka sa karne. Yata ang karne. Masuhot po natin siya. Di sana natin ilo ng gulay ko. Hilaw-hilaw pa na siya ba? Gamay, barat. Gamay lang yung batang ako nga. Dinaling kay dahan. Kaya baboy karon. Kalabasa o sayote ang sabi na ito. Susupon din natin lasa sa itong ginaling. Nato na gulit siya nga lot-lot guys. Ang hidlog baboy na. Timahuan sa baboy ang gulay-gulay. Sa mahal na gulay ay baboy. Higis-higis na nagmantika na. Mantika na din siya. Tama yun siya. Sugod gamay ang atong saba. Higa. Tama na nato iluto ang ilunod na nato ang sayote. Para kami sayote. Ano siya mo sabaw? Mamay tubig. Mamay mo duga ang ahang tubig nato sa gulay. Sa karne. Hindi na ito gulay guys. Malagot ko gulay balay. Gulay na mong luto ko guys. Ato ko sa likod na ko naman kay garden. Kuha ko. Puro talbo sa sinangkong. Ako lang lapuhan. Tangan na log. Sagsaw din suka. Lapuhan din ako. Kasi sa putin guys nga. Koy gulay. Kuha dito sa aking kanon. Yan. Nasa ito yung ano guys. Para malamig. Yan si Sumi. Ano si Sumi? Humot mo ni siya guys. Ano si Sumi? Masabi lang yun. Bawa na. Limaho na. Dahil sa tuyo. Ang tuyo. Pait man. Butangan mo si Sumi.
Lumpas. Sinaladay ilunod ang sunod ang klabasa. Yain yung takluban para katong matubig ang sayuti. Atong hulatong sa nagkaura na to. One eternity later. Tanawon. Lupit na siya. Humot din siya. Humot din. Good eh. Ikilawan na ako. Ang sarap-sarap. Ulat na lantag mo luto ang gulay. Manihapon na ta. Ano na? Ready to panihapon na ron na. Wala pa nang ipaluto pa na ako kung gulay. 1 Mindanao. Abot sa tasa. Atong luto guys. Dili na lagi. Guys, luto na ato ang gulay pinadali. Ito na guys. Ito na atong gulay. Ito ng palungon. Lami na siya. Lami na ang gulay na pinadali. Wala na guys. Nala ninyo sundugon ninong akong nilutuan nga. Wala nagkadima. Basta ka lang magkatilaw lang tag gulay. Wala na, tama na. Napadyoy tinapa guys. Gulay ang tinapa ron. Ikaw una akong kauban. Kaya gutom daw. Please! Stop na. Sige na guys. Natulang mo lang to akong i-share sa inyo nga pagluto. Babay na. Sasay, mag-prepare na po ko sa lamisa. Happy panihapon na sa inyo. Mga unata. Sige. Bye-bye na. See you on my next vlog. Don't forget to like and subscribe. Daday's vlog. Bye-bye. Mwah. Subscribe to